Oh, happy birthday sa among palangga o glablab nga daughter, celebrating her 16th birthday. Sweet 16 na. 2 years more to go. 18 years old na. Murag musugot na daw ang mama nga manguyab na siya. Di ko musugot eh. You know what? Ang sayo pitaw na ako. Wala na ako to gituman tong akong plano nga maghimo mig memorandum of agreement sa akong anak na ayara siya manguyab at 27. Puro la ko istorya, mga kaistorya. Wagin ako nahimo. Nagsabot na medto eh. Kuan pa siya to. Murag grade school pa siya to eh. Musugot pa naman siya to nga agreement nga 27 years old na siya mag-uyab. Di ko gusto sa'yo mag-uyab eh. So sa mga fathers out there, kini ako ni unsolicited advice. Unsolicited. Unsolicited kaya wala man mo nangayo. We will savor the moment nga wala pa'y boyfriend ang atong anak nga babae. Wala pa. So atong i-savor ang moment na kita pa ang kaisa-isa nga lalaki ang gahatag sa yag flower. Because time will come kanang atong anak na babae dili na maahato. Pagdako ana, pag pwede na siya mag-uyab. And pag labi na kung maminyo na, di na ginaato, na nagitag-iya ana. So sa mga father out there, oy mga daddy, mga father, pila ra man gud ning bulak oy, di ba? It's not all about the cost. It's about the value ba. Natagaan na itong flower ng atong daughter sa iyang birthday. Oh. Sa pagkakaroon gina-enjoy lang nako ang moment nga ako pa ang usa ka lalaki, ako ra ang nag-inusara na lalaki nagahatag og flower sa among daughter. Again, anak, happy birthday. Pag binuotan, di magsukol-sukol sa mga magpapa ha. Binuotan, maintain your scholarship and padayon sa pagdasig sa pagtuman sa katungdanan. Happy birthday, Mama Glyness, Ading and baby brother, love you.